sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Janjan. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Fly Me to the Moon. Day, kumusta naman ka, uy? Wala man kay pakita-pakita na mo. Lagi day, uy. Sorry, kita kaayo ninyo, ha? Sao na busy, magud, uy. Busy sa love life, no? Ha? Di naman sa kaana, uy. Eh, shush! Nahibaw na midinis ato. Bisag mo labang pa ka sa sapa, grabe gud ang balita. Mao ba? Tinuod? Ha? Nunsa ba? Ay, da ako no kay uyab nga military. Hala, no? Hala, di ka mahadlok? Ganong madlok man ko. Di ko ba ka ng pananglit mo gid ang magkadayon. Masino niyang sayo kang mabiyuda. Hoy, simba ko sa taon ka day, uy. Hala ha, di ba na imposible day? Kain kasog na igubat, sila mo gina ibala. Military ba ya? Aw, makaw na una magidinoon ko anak day, pero ubanan lang gid ako hugot kapag ampo. Aw, hinuon sad. Mag-ipon na ta? Unta. Pila naman sa tagabuhan, di ba? O kaya naman sa tikang buhion. Arnie. Gani, niya ko'y da para nimo. Oon sa man ha? Niya. Arnie. Sing-sing. Pag matuod nga mahal kita ka, will you marry me? Yes. Yes, Arnie. Pagpakasal ko di mo. Salamat. Akong isulob ni mo ang sing-sing, ha? Oh. Jan, libay ko. I love you. I love you too. Pakasal ni Arnie. Wa pa'y pizza ma, uy. Pero nasabutan na namo nga basin og sunod tuig tingali. Ah, mao ba? Sigurado naman gid kaha kang Arnie. Oo, ma, uy. Wa ko'y problema ni Arnie, ma. Pinangga og mahal ko niya. Og nakita magitingali na ninyo, di ba? Hinuon. Sa kung tanaw buutan magis Arnie. Ang ako lang nakba, basin og si Mako mabiyuda kag sayo. Ma, dili lang sa tingali ta magkunang nagbati, no? Kay abi ni mo, makauna-una sa baya ko, ana, pero nahibaw kong pinaagi sa akong pag-ampo sa Ginoo. Nahibaw kong dili niya pasagdan si Arnie, ma. Ay, oo niya, kanus aman mo magtipon. Nangita pa mig among kaabangan, ma. Unya, okay ra ka din, Okay ra dong. Hamugaway ang lugar og naasay gamayng lohon sa gawas. Malingaw gyud kog tanom-tanom ani dinhi. Day, mahal kita ka. Oh, O di na kong makapabot sa adlaw unya sa to kasal. ingon man sad ko dong. Nana kay pizza nga nauna-unaan? Wa pa. Sige lang, moingon ako nimo. Sige. Ikaw lang akong agdon ha, kay syempre, o sara ba kasi naligan din sa tong nasod. I love you so much, dong. I love you so much po, Day. I-assign mo sa Mindanao? O, Day. Mao ba? Kanus aman? Karong si Manaha tingali mo biyahe na may paingon sa Mindanao. Unya, kanus aman mo mauli, dong? Sige lang, matake sa unya ko nimo, Day. Magpahibawar ko. Sige, dong. Amping bet dito, ha? O, Day. Ikaw sa din ha? Kung unsa magani, pwede na ka magpauban sa imong igsuon din para di ra ikang usa din nga mahibilin ba? Sige, dong. Basta kini mo itiman iday ha. Mahal kita ka. Og pakaslan pati ka. Arnie. Salamat, day, ha? Kaya nasuroy kita din sa amo. Wa man sa kuy lingaw sa amo, good. Mong gianhiti ka, kay nahibaw ko. Bored kay ka, kay wa si Arnie din hiron. Maulagi, uy. No, mo dyan akong kagulaan, kanang i-assign sila glaing lugar. Kay basta inigbalik, lungon na lang unya ba?
Day, Ay, sorry. Sorry, day, sorry. Pero hindi lang yun ako ma-imagine akong self no nga makauyab kong military ay may gani kay wa sa gyud tayo nasaag. amaw gid ka, uy. Si Arnie. Hello, Dong. Kumusta, day? Okay ra. Ikaw, kumusta man ka? Okay na sa ko, day. Day, pukon ba inigulit ako? Gusto kong magpakasal na ta. Ha? Abi na kung sunod tuig pa. Dili na ko magkahulat, day. Ikaw, good, Dong. Okay, sige. Agad ra ko nimo. Kaya sa mo mamauli? Aw, basin og na busy lang maong wa na maka-text nimo. Basin pud ma. Pero mangita sa gidunta siya paagi nga maka-update siya nako. Ay da, basin nag-overthink rasad ka uy. Naghatag magkasag pizza og oras nimo sa iyang pag-uli. O ma. Ni anak ko din nag-atang ni Arnie. Ingon siya nga. Karon ako na sila mamauli. Asa na ka siya, no? Maglima na sa kabuhan nga wala ko makakita niya. Asa man si Arnie? Wa pa man ko makakita niya. Ubay-ubay naman sa iyang mga kauban ang iabot. Si Clint. Clint! Oh, Jen! Nga man lagi ka? Ni ako kay... Nagsugat kong Arnie. Hain siya. Naguna man siya uli na mo. Pag niaging buwan pa. Unsa? Sure ka? O, lagi. Wala siya magpahibaw ni mo. Ha? Arnie! Arnie! Oh, Jen. Tito, si Arnie? Ay, pasensya na day, pero nipahuway si Arnie. Di siya gustong magpa-istorbo, bisan kinsa. Tito, kinahanglan nga magkasulti mi. Please, Tito. Pasensya gyud kayo, pero hugot ming gipahimangnuan niya. Kaming duwa sa iyang mama nga di siya magpasamo. Tito. Ay, kabala ka. Ako siyang ingnon nga dinhi ka. Unsa? Uy, kakalit ko. Anong dili mo siya mo atupang nimo? Kasluno na hinuon mo niya. Kalit siya ingon anak. Ambot lang dayo eh. Huwag ko mahibaw kung asa ko napita na sa'yo. Kalit lang siya kausap. Alam mo? Unya ay kung na nga, di na madayon ang inyong kasal. Si Arnie tayo. Sige, tupa ka tayo. Hello Arnie. Jen, ayaw na lang ko paabot. Kalintin ako. Unsa? Pero nga naman, may problema ba ta, ha? Dili ba na ingon man ka nga magpakasal tayo nagpauli ni mo, di ba? Gano, di mo na pwedeng dausan akong una-una. Arnie, please! Please! Ayaw ni buhatan ako, please! Mahal ka ayo, tika! Sorry, Jen. No. Wala na. Kalimtin ako. Dili! Arnie! Arnie, hello! Hello! Day, nga day. Nakigbuwag na sa Arnie na ako, day. Ha? Dili na siya na ako. Unya, unsa man? Magsige ka laghilak din sa kwarto niya dili mo kaon? Huwag ko makasabot, ma. Hain kong napita na sa'yo. Nasa kong napita na kuwang. Ay, dawata na lang ang nahitabo ninyo, nak. Mausap mang yun ang tao. Pero gusto kong mahibaw sa iyang rason, ma. Maunay masakit na ako nga iya kong gibuwagan nga wa man lang magsultis hinungdan kun ngano. Madili ba na-deserve na akong mahibaw sa tinuod?
Kung naamang ka sa ilain, musulti o na siya, aron mas dali na ko ang pag-move on. Ay, kung maon na, adto siya sa ila. Aron kahatagan o kalinaw ang imong hunahuna. Ma, Arnie, Ganang niya kasama. unsa ni tabo si Mutil? Anong kalit pa ganyan ni Samo? Tungod gusto kong hatagan og kalinaw ang akong hunahuna. Kung nganong kalit kang nakiguwag na ako. O karon nga nakita ni mo ang akong sitwasyon. Natubag na ba mo ang imong mga pangutana? Dili na ko angin mo, Jen. Dagan pa lalaking angin mo. Ka-deserving sa mong pagmahal. Pero dili sila ikaw. Jen. Wala ko'y ayo. Pes dili para na ako, Arnie. Kaya ikaw maghihapon ang Arnie ang akong kimahal. Huwag na usap. Dili ako mag-alsa ni mo. Hangtod sa hangtod na kong maglingkod ining wheelchair. Pes ako'y mo alsa ni mo. Arnie, please, ayokong ipalayo ni mo. Dili na ko kaya. Dili siya na kung kaya ka. Mawa ka na ako. Dili ti ka pasagan. Dili ti ka pasagan. Nahibaw kong doon ay Ginoo. Dili ta niya pasagdan. Mahal ka ayo ti ka, Arnie. Mahal sa kaya, tika. Fly me to the moon and let me play. Nagpakasal gid ni sa Arnie, bahala lang nag-wheelchair na lang siya. Para nako, dili mo matter ang pagkakumpleto sa imong lawas aron matawag kang lalaki sa usa ka panimahe. Kaya doon na bitay uban nga kumpleto ang lawas, pero wa man mo barog sa iyang obligasyon isip bana og amahan sa iyang pamilya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Jen nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, Fly Me to the Moon. Fly me to the moon and let me play among the stars.